ang sultis magkatiguangan ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. So kinsa may nagkabali ang lower house, ha? Mo to'y ang insultihan Tito Soto. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. O balik ko nako, dunay tulo lang ka mga medyo katuntanan nga mga speakers dito, katuntanan nga mga senators with due respect and fairness sa tanan. Okay man to sila. Sa ilang pag-vote mahigala kay katutuang duha ka mga motions. Ang unang motion mahigala, ang kind of voting at that time gi-consider na lang viva voce man lang. Buti pasabot mga kagalaan nga yes or no lang, mutingog ka lang yes or no, or mo isa lang kas kamot mo na viva voce. Pero ang ikaduha mahigala katong motong motion to table ni Senator Tito Soto. Pero katong motion to archive na ni Senator Joel Villanueva as amended na to mga kagalaan sa motion ni Senator Rodante Marcoleta as suggested by Senator Alan Peter Cayetano o as amended na ni Senator Villanueva. Kini ang ilang pamaagi sa voting ilan na to mahigalang ibutal sila o ni support sila, ni explain sila sa ilang boto. Straight to the point. Ang maayo gyud dito mahigala nga mga speakers. Pagsugod pa og hantod sa voting, si Rodante Marcoleta tulo ang medyo maayo dito gyud nga mga kwan, bagtik kayo nga mga speeches ba. With due respect sa uban, okay ba sa tong uban noon, no? Pero ang medyo kwan dito, si Rodante Marcoleta, ang noticeable gyud Rodante Marcoleta, Alan Peter Cayetano og si Chis Escudero. Silang tulo. I-appeal ta lang sa ni Amy Marcos kay katong iya kang Amy Marcos ug atong evaluate dili kayo to ingon nga kinini ang sama manghigala sa ilang kaundanon sa ilang speeches ni Marcoleta, ni Escudero o ni kinini ang Cayetano, pero katong iya pasabog sa tunggang Aimee. Mao na iyang gibuhat sa kanadto mahigala sa motion to remand sa impeachment mahigala during sa 19th Congress. Katong kang Aimee sad mahigala pasabog sa to. Straight to the point. Pasabog sabto mga sukit di paminaw mo na nga ating pabati ni karong tiwasunon pa ni Chis Escudero mga higala. O nya katong kang Tito Soto lagi mga sukit di paminaw duha to ka kwan ang punto gadto mga kagalaan nga kinini ang kang Tito Soto gud nga punto atong ang tumakbo ng matulin kung matinik ay malalim. Nahimong katawanan nga sa ako nang giingon nga wa ba may nay makahungong ni Tito Soto nga naa ka sa Senado wa ka sa Itbulaga. Anong nakatawanan mahigala supalpal man sa Marcoleta? Pagpangutana pa mga higalag kana bang imong gihisgutan nga mga kaso? Unanimous decision man na. Nasupalpal to daan si Risa, nasupalpal pa mahigala si Tito Soto. Nahimong katawanan. Giingnan pa sang Marcoleta hinuon may gala nga ako pag tumakbo nakasapatos ang sa kalsada kaya hindi ako matitinik. Kining istoryaha mahigalang Tito Soto parihan is istoryas katiguangan ba nga ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Tinagawag na dahil sakto ba indikin? Di ba katuya ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim. Sa Binisaya pa na pero nay ko na kanang kumudagan kag kusog kung matuno kuno ka laom. Mura na siyang sultias katiguangan ba nga ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Muna nga hinay-hinay lang muna kang Tito Soto nga pag ingon na mahigalang Marcoleta motion to dismiss ayaw sa hinay-hinay lang ta kay napaman mahigalay sulti napamay motion for reconsideration ang House of Representatives. Pero si Marcoleta na ingon, atong tumanon yung Supreme Court, kaya ingon na bag, immediately executory.
si Tito Soto kato iya mga higalang statement para gito paglangan ba. Dili ta madali, hinahinay lang ta. Mo na iyambot pasabot. Gawas nga nahimo sang katawanan ni Marcolita, ang laing katawanan kay ngano man nga kini ni ang iyang statement ni Tito Soto maayo og adto niya isulti ni sa mga congressmen. Kay kana mga higalang binisaya ana nga dili word for word ha, pero binisaya nga pagkasulti di ko malimot sa mga katiguangan mingon sa ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Mo man na. So ang angay sultihan niya ron ang iyang mga kalyado nga mga congressmen ha, nga nagdali-dali o hinungdan nga karon nagkabali. Kaninya yung sulti mahigala dili ni angay mahigalang dili sakto nga adto i-address mga kagalaan sa Senado. Adto kang Marcolita. Ngano man duna na may desisyon ng Supreme Court. Ang Senate igo na lang mahigala nga mutuman sa mando sa Supreme Court nga kini immediately executory. Akong ipabatig balik din kang Cheese Escudero ha, kay kanila ba itong ipangyaw-yaw sa kahanginan? Kining ato mga ipahisgutan sa kahanginan, mo'y nayaw-yaw nila dito ang uban. Kabantay mo, humana. Kanang ilang ipangyaw-yaw diha, og namay na mo sa programa, humana na discuss ang Atty. Rolfil Banyok. Kaya buyag ba lang ha? Kini, og imong sultihan ang katong mga congressmen. Ayaw mo pagdali, kaya ang magdali magkabali. Unsa may natabo atong February 5? Ang gisaysay may galang Marcolita. Ang katong tulo ka mga impeachment complaints porbida. Giunsa man to nila o man la aksyon eh. Unya pagka February 5, nagpinaspasay na mga higala wa gani. Kita bitaw mong Franz Castro nga matas dalaga to sa mahigala kay ingon nga nana kun impeachment. Nana kuno na. Naginunghungay, ha? Hastas Marcolita wa gani kabasa. Gipa circulate lang ang pirmahanan indekin. Ang pirmahanan na pirma lang mo rin. O sa may unod na natin pirmahan, wa sila magkabasa. Basta lang nagkapirma mo, tundo na yung mga joke na nahuman nga, abi man na mong snacks to. Muna'y klaro mga higala nga, nagdali-dali, mo hinungdan nga nagkabali. Tarong bago na mga kaigsunan mo na, even ang verification, wa magkadimao ang verification. Mo ito yung point out ni Marcolita, jurat laman eh, dili man ni verification. Could you just imagine, ang katong mga practicing lawyers nga naminaw na koron. Kasi makarelate sila. Stricto kayo mahigalang, Hisos Ginoo ko. Bisag ari ka sa regional, Municipal Trial Court, Regional Trial Court, Court of Appeals, ngadto na Supreme Court, murag dunay tigtan-aw lang daan sa technicalities. Prangkahan tala mong istorya. Inig-file mo pleading, dunay na-assign nga tigtan-aw lang daan sa technicalities. Pagtan-aw may kalaway verification, disgrasya imong kaso. Prangka lang pag-istorya ha. Straight to the point. Kini mga higala, point out ni Marcolita, dili man ni verification nilang gihimo. Daghang mga reasons ngano nga i-dismiss ko ni basura yung Supreme Court. Muna'y klaro nga nagdali, so nagkabali. Straight to the O point. kanang sulting soto mga higala nga ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim, dili angay ang Senate may sultihan niya, ang Congress, ang lower house. Kaya ang Senate, igo lang ni follow sa decision sa Supreme Court. Nga doon na unanimous decision ng Supreme Court, ngayon ng Supreme Court, void ab initio, unconstitutional ka na, o immediately executory. Straight to the point. Unya kita mahigala sa ako nang giingon mga sugid di paminaw. Kaya ilaman po nga, naghansag mga sulti-sulti Supreme Court, ang tinuod na as I have said, when the Supreme Court decides or interprets the law, it does not mean that it is superior to the other branches of government. Mao gunay klaruhon diha mga sukid di paminaw. Ha? It only emphasizes that it is fulfilling its constitutional mandate, mga kaigalaan. Straight to the It point. does not mean nga labaw siya mo na nawa na ang co-equal branches dili oy. Ang Supreme Court just follows the constitutional mandates as enshrined under the Constitution because it is found in the Constitution under Article 8, Section 1. Straight to the point. Giklaro diha may gala nga ang constitutional duty mga kaigalaan sa Supreme Court na ang judicial power, judicial review mga sukid pamano is vested in the Supreme Court. Straight to the point. So naana diha sunisunod lang mga higalang Senate giingnan naman sa Supreme Court. Mabitaw mingon bitaw nga paabuton to Supreme Court, o karon pag decide Supreme Court, Senate tabo. Bisa dili man ko ang Supreme Court.
So kung doon ay sultihan ni Tito Soto nga ayaw pagdali kaya magdali magkabali, mama na sultihan sa Bisaya kana nga pinulungan, kana nga proverbs mahigala sa tinagawog. Nay kuno na dili nato na ihubad sa Bisaya gyud nga word for word indikin. Ang sultis man katiguangan ayaw pagdali kaya ang magdali magkabali. So kinsa may nagkabali ang lower house, ha? Mo toy ang sultihan Tito Soto. Muna hinuon mahigala kay ang gisultihan wa man barking the wrong tree man si Tito Soto di nahimo na hinuon katawanan. Muna na hinuon mahigalag mula Batanes hanggang Hulo. Magkadimao mga sukitig paminaw. Ang nagkiat din ang nagdali nga nagkabali ang House dili ang Senate. Kaya ang Senate may gala careful kayo. Ang Senate may gala ni follow lang unsay gisulti sa Supreme Court nga siya mo dunay power. Vested by the Constitution mga kagalaan. Power sa judicial review naa sa Supreme Court. Klaro na under Article 8 sa atong 1987 Constitution, Article 8, Section 1. Unya, kanang mga decision sa Supreme Court under Article 8 sa Civil Code, usab, nag-ingon nga kabahin na kana, nahimo na ng balaod, kabahin sa balaod sa Pilipinas. Nan, kung ang usa ka congressman, usa ka senador, dili mo sunod ana. It is very awkward and it is very ironic for a senator, nga siya usa ka legislator, mga kaigalaan, siya maoy mo serve as model sa pagsunod sa balaod, hindi sa mosunod sa balaod. Hagipot kayo. Mo na ang gihimo sa Senate sakto nga igo sa misunod sa mando sa Supreme Court. O si Soto mahigala di mo sunod mas may padayon na siya nga to sa Itbulaga.